So mga kaigsunan, ang unang papan nga bato nga gihatag sa Exodus Kapitulo 20, versikulo 1, paingon sa 17, moto'y unang papan nga bato. O ang ikaduhang papan nga bato, gihatag sa Deuteronomio 5, 6, 21, mga kaigsunan. Niining duha ka mga papan nga bato sa Leviticus o Deuteronomy, adunay slight nga mga kalian sa mga pulong, pero maurang po to. Maura nga mga sugo, pero slight lang ang diferensya sa paghulagway. Kay katong ikaduha di ay nga papan nga bato, gihatag kato ngadto ni Moses sa mga katawhan, tapos sa 40 ka mga tuig. Orally gihatag na lang mga kaigsunan. Orally. Giural ni Moses paghatag. Sa diha mga kaigsunan, na dito na sila sa bukid sa Nebo. Doon na gyud sila sa Kanaan. So orally, gihatag ni Moses ang kasaysayan o ang unod sa napuno ka sugo. 40 years after sa Mount Sinai. Deuteronomy chapter 1, verse 3 and 4. Deuteronomy 4, 44 to 47. So doon ay gamay lang yun mga kato, mga preposition, mga adjectives, ano lang, pero ang unod, maura, mga kaigsoon. Karon igsoon, giun sa man pagsumada ang napuno kasugo sa bagong tugon. Roma 13:8 payo sa 10. Gisumada ni Apostol Pablo mga kaigsunan nga ang kasuguan napadayag diha sa gugma. Kay ang gugma mao ni ang sumada sa mga kasuguan sa Dios tungod kay ang Dios gugma man. Juan 4:6. Busa aniya dinhi igsoon. Ang sumada ni Pablo mahitungod sa kasuguan sa Dios. Ayaw pagpangutang ni bising kinsa, gawas nga higugmao nimo ang usa ngadto sa usa, kay siya nga nahigugma ngadto sa usa, iyang natuman ang kasuguan. So niya igsoon, nahigugma ta sa ato isip katao, natuman nato ang kasuguan sa Dios. So kung nagtuman ta sa sugo sa Dios, nahigugma ta sa ato isip katao, nahigugma ta sa atong Dios. Inversely, example. So, nagingon dinhi si Apostol Pablo sa Roma 3:9, kay ang mga kasuguan nga dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka masina, og sa uban nga kasuguan, kini nalangkob niining mga pulong, higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. So sa Nixon, ang paghigugma sumada sa kasuguan. Therefore, ang paghigugma mawala ang kasuguan kung dili gisumada ang kasuguan. Mano sa Nixon nga sa maglisod ang tawag sabot ba pag yung gugma na tawag ay kasuguan sayop na. Kaya ang gugma sumada sa kasuguan. Okay, sunod. Roma 3:6. Kay ang gugma dili magabuhat og dautan sa iyang isig katao. Busa ang gugma mo'y katumanan sa kasuguan. Igsoon kini ako mangyong gipula na nga mga words. Katumanan sa kasuguan. Ang gugma katumanan sa kasuguan. Mangutan nata. Kung kita nahigugma sa atong isig katao, nawala bang kasuguan? Wala eh. Ang gugma maoy unsaman katumanan sa kasuguan. So mawala ang kasuguan pinagis paghigugma mga kaigsunan. Ang kasuguan sa Dios, kung bumalik ta sa Exodo 20 versikulo 1, wala magsugod og sugo dayon. Wala eh. May preamble. Kana mga pasiuna nga pinulungan. Ha? Kung sa ato karon kada mga whereas,
Wala dahil mo ditsog sugo, wala. Kay nagdeklarar ang Diyos o kinsa siya nga naghatagog sugo. Ano ang iyang deklarasyon? Naging siya, ako mo ang Ginoo nga inyong Diyos, nga nagdala ka ninyo gikan sa Egypto, gikan sa yuta sa pagkaulipon. Mo na'y preambulig sa buti pasabot ka kining sugo, kinahanglan inyo ning batayin kay ako gyud mo'y naglukat ka ninyo, gikan sa Egypto. So karon igsoon, aniya ang sumada, duha ka sumada sa gugma mahitungod sa kasukuan. Deuteronomio 6:5. Higugma ang imong Ginoo nga imong Dios sa bugos mong kasing-kasing, sa bugos mong kalag, ug sa tibok nimong kusog. Gugma sa Dios. Sunod, ang ikaduha igsoon, ayaw kamo pagpanimalos, ni magbaton og pagdumot sa inyong mga anak, o sa inyong kagulay mga tao, panihigugman ninyo ang inyong silingan, sa mas paghigugman ninyo sa inyong kagalingon, ako mo ang inyong Diyos. So mga kaigsonan, ang napulo kasugo, gisumada sa duha ka gugma. Gugma sa atong Diyos o gugma sa atong isig katao. Ang atong pagpasidungog o pagpreserbar sa talagsaon nga posisyon sa atong Diyos, nga dili kini siya angay nga pulihan sa mga Diyos-Diyos, sa bisag unsa nga porma, physical, simbolo, badag, espiritual, ang atong putli or pure nga pagbati ngadto sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Mao ni ang gipadayag sa ikaduha nga sugo. Okay? Unya, ang atong pagpasidungog, pagpreserbar igsoon. Ikatulo, ang ikatulo mga kaigsunan, mao, nga atong tahuron ang Diyos. Pinagi sa dili pagpasipala sa iyang ngalan. Muna ikatulo, igsoon. Ikaupat, kung nahigugmat kita sa atong Diyos, atong pasidunggan siya pinaagis pagpahulay nato kay adlong ipapalay, adlong ikapito, adlong nga balaan nga iya sa Diyos, dili na iya sa mga Hudiyo, iya sa Diyos na. Ikaupat na nga kasuguan. Kay ari na ta sa gugma sa atong isig katao. Ano yan? Ang pagtahod sa mga ginikanan. Mauna igsoon. Ikaduha, ang pagtahod sa kinabuhi mo nang di ta magpatay. Ikatulo, ang pagtahod sa kami niyo mo di ta mangiskwat sa asawa sa uban, ni sabana sa uban. Ha? Sunod, ang pagrespeto sa propiedad sa atong isikataw mo nang di ta mangawat. Ikaupat, ang sunod. Unsa pa, ikaunom, brother. Dili atong tahuron ang pingan nato ang kadungganan sa atong isikataw mo nang dili ta mamakap. Sunod, mga kaigsunan, nga atong tahuron ang atong kaugalingon pinaagi nga di ta magbaton og kasina og kadalo nga maibog ta sa mga butang sa atong isig katao. Mao ni ang pagpadayag nato sa paghigugma sa atong isig katao. Ang gugma mo ang katumanan sa kasuguan mo nga si Ginoo nagingon, kung kamo na higugma kanako, bantayin ninyo ang akong mga sugo niya na po. O sige ni Pablo, ang gugma mo ay katumanan sa kasuguan. O niya nagyo si Jesus, kung kamo na higugma kanako, bantay ninyo ako mga sugo. Asa dapit ang gingon nga nawala ang kasuguan? Besag imong balibalihon. Si Pablo nagingon ang kasuguan, ang gugma mo ang katumanan sa kasuguan. O niya si Jesus nagyo, nahigugma mo na ako,
bantayan niyo ako mga sugo. Juan 14:15. Busa, ang tinuod nga pagtuman sa Dios mao ang simple kaayo nga pagpadayag sa atong gugma ug pagpasalamat ngadto sa atong Ginoo. Mao nga atong ipadayag ang gugma usab ngadto sa atong isig katawo. Aniya ang mga bulaton sa kasuguan, iyang function. No? Igsoon, ang kasuguan dili man luluwas, ha? Dili man luluwas. Ang kasuguan nagpadayag sa batasan sa Dios ug kinsa siya. Si Pablo nagingon, busa ang kasuguan balaan. Ang iyang mapagtulunan balaan, matarong ug maayo, mauna ang batasan sa atong Dios. Unya imo nang ilisan. Balaan, matarong, maayo. Wala man ta magbantay tungod kay unsa ano, nagpadayag na sa gugma sa atong Dios. Ang kasuguan sa Dios adunay mga positibo nga mga kadanag nga atong makita. Unsa man positibo? Kay kasuguan mo man mo kondenar sa sala sa tao, pero na positive. Mateo 5:17. Ayaw ka mo pag-una nga kumihan na aron sa wala sa kasuguan ng mga propeta. Niyan ako dili aron sa pagwala, kung dili sa pagtuman. That's positive. Mutuman ta. Kaya sa pagkatinuod, mahanaw pang langit ug ang yuta. Apan bisag kudlet ni tulpok, wag yu siya duan sa kasuguan. Hangtod nga kini matuman. That's positive. Bosa bisag kinsa, ang wala magatagad sa labing gagmayng mga kasuguan o nagtudlo sa uban, sa maong pagkagiusab sila mo'y mga iwit sa ginarian sa langit. Pabisag kinsa nga nagatudlo nga kining kasuguan maayo o tumanon, sila mo'y mga dagko dito sa ginarian sa Diyos. Positive mga kaigsoon. O sa pangalan positive, Salmo 1:2. Nalipay ako sa kasuguan sa Ginoo, kay iyang kasuguan akong gihinuktukan adlaw o gabi. Mga positive na isun. Joshua chapter 1:8, another positive. Kay ang libro sa kasuguan dili kini mawala gikan sa akong mga baba. Apan ako kining pamalandungon sa adlaw ug sa gabi. Aron nga ako makaamping gyud og maayo sumala sa nasulat. Kay niini ang akong dalan magmadagayaon ug unya akong madawat ang dako nga kalampusan. Ngano mag-ilisan man yung kasuguan? So ni action ang mga function sa kasuguan sa atong kinabuhi. Niay duha gisumada. Ang kasuguan sa marani sa dakong kural, padir, nga nagahatag sa dakong hawan sa kinabuhi. Og kining pader, og kining kural, mao'y pasidaan nga mulapas kanining kural, adunay kataragman, adunay problema, adunay komplikasyon, gani mudangat sa kamatayon. Genesis 2:16-17, Santiago 2:12. Ang kasuguan ng sun kural na, nga kumulapas tas kural kamatayon. Ikaduha, nga functions kasuguan. Ang kasuguan mo kini ang signpost, kanang mga direksyon ba, GPS, nga nagatudlo ngadto ni Dios nga mo'y magpasaylo sa atong mga sala og mag-usab sa atong kinabuhi. 2 Korinto 5:17, unang Juan 1:7. Nini nga pamaagi mga kaigsonan. Kaya ang kasuguan mo man mo tudlo ngadto kang Dios, busang kasuguan mga kaigsonan.
nagatudlo ka nato, ngadto kang ginusos nga mo'y pedagogos, mo'y kustudyan o mo'y guardian ngadto ni Kristo. Ang kasuguan mo ni ang atong guardian nga mohatod. Ang kasuguan mo kini ang mutudlo nato ngadto ni Jesus, Galatia 3:24. Mao na ang functions kasuguan. Wa ni maghiskot nga makaluwas. Ang Hebrano ng pulong dabar nga gisulat igsoon ni Moses, nagahulagway unsa ang napulo ka sugo. Gihulagway sa Hebro nga pulong dabar. Ang dabar, mga kaigsunan, wala ni mag-ingon nga kasuguan na per se. Wala. Apan ang dabar, buti pasabot, words, mga pulong. Mga pulong. Dabar means, unsa man, promise. So, kining kasuguan nga napulo igsong gitawag nato, mga saada ni sa Diyos. Dabar. Promise. So, originally, ang Hebrew igsoon, kining atong gitawag na pulo kasugo, mga promises kini sa atong Diyos. The words. Busang napulo kasugo, nag-iwan si Ellen G. White. Ang napulo kasugo mo'y napulo ka mga saad. Ellen G. White comments, The East Day Bible Commentary, Volume 1, page 1105. So, akong balikon. Originally, ang Bible sa Hebrew wala mag-ingon 10 commandments. Apa na yun? 10 words. Words of promises, mga kaigsoon. Mo tutas kinutlo sa sinulat ni Ellen G. White. Gituyo sa Dios paghimo nga okasyon sa pagsulti siya mga kasuguan. Nalabayan ka mga dinagko ang panghitabo. Kay kini aron bantayan kini nato sa pagpatuboy, pagpataas sa iyang kinaiyaw o batasan. Aron mga tao magabati sa kahinam-hinam sa mga butang nga diay pagkamaayog yun adto kitay connection ngadto sa serbisyo Dios o ato siyang pagkatagdon uban sa dakong pagkabalaan. Patriarchs and Prophets, page 303. Karon mo adto na ta. Synopsis, mga kinutlo, mga linugdan, mga kaisa. Ang dikalog o kasuguan. Mao kini ang pagpadayag sa batasan sa Dios. Busa ang kasuguan, balaan, ang iyang matulumanon, balaan, matarong ug maayo. Ang kasuguan o gugmawa ni managbangga. Wala. Barkada ang kasuguan o gugma. Nganuman, kaya ang gugma, maumang kini ang sumada sa kasuguan. Gugma ngadto sa Dios o gugma ngadto sa atong isig katao. Sa diya nga atong bantayan ang kasuguan sa Dios. Musabot nga atong makita nga atong kagalingon ug unsa kita kadautan unsa nato ka makasala sa atubangan sa Dios. Once di nato bantayan ang kasuguan sa Dios, di mo makita ug usa nimo ka makasala. Apan sa diya nga atong bantayan ang kasuguan sa Dios, diya nato mailaug sa kita kangilad pagka makasala. Ug sa diya nga kita makaamgong nga kita grabe ka makasala, nan ang kasuguan nagatudlo kanato ngadto kang Hesus nga mo'y muhinlo sa atong mga sala, mga kaigsoon. Ang kasuguan dili solusyon sa sala. Apan ang kasuguan magatudlo ngadto sa solusyon sa sala nga mao si Hesus. Ang pagbantay sa nag-una nga upat ka mga sugo. Mao kini ang pagpadayag sa atong paghigugma sa Dios nga gitawag vertical relationship. Gikan sa ubos paingon sa taas. O ang pagbantay nato sa katapusang unom ka mga sugo, mo'y pagpadayag sa atong paghigugma sa atong isig katao, nga mao kini ang paghigugma sa atong palibot, horizontal. So, ang sumada mga kaigsunan sa kasuguan sa Dios, yung ragyon nini. Sugo uno, ayaw pagsimba o laing mga Diyos. Sugo dos, ayaw pagbaton sa mga larawan o mga kinulit.
Sugo 3, ayaw gamita sayop ang pangalan sa Dios. Sugo 4, balaana nga adlog papalay nga adlaw nga sa Dios. Mao kana igsoon ang nagpadayag sa gugma nato ngadto sa Dios. Moadto ta sa gugma sa ato isikatawo. Sugo numero 5, tahura ang imong ginikanan. Nahigugma ka sa imong silingan, tahura ang imong ginikanan. Nahigugma ka sa imong isikataw, ayaw papatya siya. Nahigugma ka sa imong isikataw, ayaw hilabtang iyang asawa, ayaw hilabtang iyang bana. Nahigugma ka sa imong isikataw, ayaw kawata ang iyang mga butang. Okay? 9, nahigugma ka sa imong isikataw, ayaw ilara, ayaw bakaki. 10, nagugma ka sa imong isikataw, ayaw kaibog siya mga butang, kaya basig matintal ka nga imo ng kawaton. Igsoon, ang napulo ka sugo, sumada sa duha ka mga gugma. Sugo 1 pa yung 4, expressions pag higugma nato ngadto sa Dios. Sugo 1 pa yung sa kadapulo, expression nato sa paghigugma sa atong isikataw. Batayan nato ang kasuguan. Kaya mo niya ang nagpadayag sa paghigugma sa Diyos o gugma sa isikataw. Kaya ang gugma, mauman ang katumanan sa kasuguan. Magampo kita sa pagtapos. O Diyos, kabaraan, salamat sa imong pasabot ka na mo. Ang kasuguan di ay dili kini mangluluwas. Apan ang kasuguan mo'y mutudlo ka na mo ngadto sa manluluwas. Ug among nasabtan, nga kung among bantayan sa matinud-ano ng kasuguan, magapakita kini kanamo kung unsa na mo kahugaw makasasala sa imong atubangan. Ug unya, diya kami makaamgo nga walay laing solusyon, mao lamang si Dios ang kapasaluan sa among masala. Ug salamat ka kami imong gipasabot nga napulo ka sugo mao nang pagpadayag sa among paghigugma sa Dios ug paghigugma namo sa imong sikataw. Tudloy kami o Dios pagka matinumanon sa imong kasuguan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.